Sa atong pagkahimugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang Akong Suliran. Kini ang Akong Suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang Akong Suliran. Aron kabuhatan kana og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang Akong Suliran. Kini ang Akong Suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang Akong Suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan ako niyo sa pangan nga Wangwang, 44 anyos, usa ka single mom ug may tulo ka anak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta ug bahay nga akong gipuy-an. Namatay na manggod ang tag-iya ini. Aron hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, ikaw sa'y mahibaw sa mga bata, ha? Adtoon sa nako sinang Lilia sa ila. Daghan ra ba kog labhanon didto? Og lutuan pa to nako sa iyang pagkaon kay magibati lagi. Kay ambot, punaan na ba ang iyang ka-live-in nga si Noynisto? Nalabay ko dito sa ila ba? Daghan mang tao? Usa daghan tao, ma? Nga wa may pirming tao ang ila. Ako ra may kauban-kauban nila didto. Ay, wa na sab ko magpakisusi. Pero murag, Murag unsa, ma? Ay, basta, ay, ato alang wang, uy. Ikay susi dito. Kay basinog, nasayop lang sab ko sa akong pangagpas ba? Kulbaan man sa tanim mo, ma, oy. Ah, sige, atuon sa nako sa ila. Hala, daghan toong tao sa ila da. Nang Lilia, ayaw sa tao nang. Luya na ba ito gahapon sa nang Lilia? Oh, yan is Wang Wang oh. Oh. Wang! Ang imong amo! Si Emilia ni mo! Ngano di ay? Unsa may nahitabo? Wang! Patay na siya! Unsa? Nang! Nang Lilia! Nang, Nang Lilia, uman lang ko nimo paabutan nang. Sininisto mo kaipo nang. Asa nimo paabutan? Asa man si Nestor Wang? Trabaho man ko sa syudad. Og stayin siya dito. Tagsarang mo pa uli din eh. Mawang gani nga ako kauban-kauban ni nang Lilia din eh sa iyang bahay. Pero mao lagi. Dili pa ko pirmi niya din eh. Kaya doon na ba ako'y pamilyang ate Manon. Kasado ba daw sila? Sa ako na ibawan. Dili sila kasado. Aw, lagi kay. Kinilang bayog yuta god. Unya. Wa pa sila yung mga anak, dili ba? Sino inisto na ning nanawag na ako? Hello? Nainisto! Hello. Tinuod ning text ni mo, Wang? Oh, Noy! Uli dayon diri sinya, Noy! Kay wanas nang. Napahiluna na nato si Lilyawang. Unya, unsa may plano nimo, Noy? Kaning bahay ug yuta ninyo, Noy? Dili na ko makaatiman na iniwang. Labi na kay medyo guba na ning baya. Wa na gud na mo matiman sukad lang nga nagkasakit-sakit si Lilia. Tuwa man gud sa syudad nga akong trabaho o stay in ko dito. O kung kanahan mo, kay gamay man tong inyong bay, balhin na lang mong puyo dinhi sa among bay ug yuta. Og ihatag nako ninyo ang katunga ni yutaa, dala ning bay. Ha? Ihatag nimo namo, Noy, nisto? Verbal lang ang maong sabot. Apa nalipay na lang sad mi sa akong bana kay may matawag nami nga among yuta. Nga dili nami mahadlok nga papahawaon. Gipaayo na mo ang gubaon nga bay nila ni nang Lilia. Og didto nami mopuyo sod sa 8 ka tuig nga wa mi tanduga ni Noy Nisto. Unya, Wa lang hibaw ino. 8 naman di kakatuig puyo dinhi. Bitaw, ma. Og dako-dako na sad gyud ang akong gasto sa pagpaayo aning bahay nilang nang Lilia og Noy Nisto. Mga 100,000 na gyud tingali, ma. Unya, O sobra pa ba? Kumusta na mas Noy Nisto nimo? Wa naman gyud siya magpakaban na ning ilang bagyuta. Uy, Oh, siguro. Tungod kay rights ra man sad ko ni niyang yuta, ama. Abisa na. Oh, di man sad sila kasado, ma. O kang nang Lilia baya sad ni nga bahay og yuta, dili iya. Mausap noon. Uy, may nangayo magkatahuran. Ayo! Murag kaila man ko aron tinguga, ma. Murag si Ernesto ron. Unsa? Ila-ila demo sa akong kuyog. Si Linda ang akong bagong kaipon. Ah, siya di ang gipuli nimo ni nang Lilia no Ernesto. Oh, Oh, ako. Og ni Ami. Kita mo nga daghan migda nga bagahe. Kaya anhin nami mo puyo. Uy, asa man? Asa pa ba di ay? Aning bahay ni Nesto? Ha? Uy, time sa, ha? Amo naman ning bay. Dili ba ni Nesto? Gihatag naman ni nimo na mo. Ang katungaan ning yuta ug apil na ning bay, di ba, Noy? Ay, kay kuan man gud kaniadto man gud. Niadto higayuna nagtuo man gud ko nga wa na ko'y balikan pa dinhi. Og sa syudad na magpirmi. Apan wa na ko'y trabaho sa syudad kay mi-retire ako kay senior naman ko. Og naminyo na sab ko pag-usab. Mao nga anhi na kami mo puyo dinhi. Unsa, Noy? Ang ikaduhang kapuyo ni Noy Nisto gyud ang nangusog nga papahawaon mi sa bay og yuta ni nang Lilia. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ang tag-iya sa rights aning bahay og yuta sinang Lilia og patay na siya. May kaipon siya nga si Noy Nisto apan dili sila kasado. May katungod ba si Noy Nisto aning maong bahay og yuta? Ikaduhang pangutana, sa pagkamatay ni nang Lilia, verbal lang nga gihatag ni Noy Nisto nako ang katunga sa yuta, apil na ang bay. Human sa 8 ka tuig, nibalik siya ug bawion naman kini niya. May katungod ba sab mi nga dili na ibalik niya kay rights raman sad ning yuta, ah? Ikatulong pangutana, gubaon na kaayo ang bay sa paghatag nila namo sa una. Kami na ang nagpa-repair og nakagasto na mi og 100K kapin. Kung papahawaon gyud mi, pwede ba mi nga magpabayad? Ikaupat og katapusang pangutana. Usa ko ka single mom og may tulo ko ka mga anak. Giharas na baya mi sa bag-ong ka-live-in ni Noy Nisto. Unsa may mahimo o buhaton nako ani aron dili mi mapapahawa? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Wangwang. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana nato kabahin sa ato ang mga kapika, sa ato ang kabanay, ato ang mga kauban sa balay, sa atong mga silingan, atong mga kabtangan, agoy, ipadadayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta, guys? Ug kumusta man mo karong adlaw? Hay, laing adlaw, laing na pong pangutana, laing problema, laing suwat ato ang matubag ug mahatagan og kasulbaran. Grateful kaayo mi, no, ug mapasalamaton kaayo mi sa inyohang padayon nga pagsubaybay, pagpaminaw sa ato ang programa matag adlaw, Monday to Saturday. Naa gyud mo, wa gyud mo mawa, wa mo biya. So salamat kayo ninyo and a big shout out sa mga nag-like ug nag-follow nato sa ato ang YouTube kay didto mo maminaw or sa mga nag-like ug nag-follow sa Facebook, ngano ang ato ang mga programa naa na dinha, no, sa DYHP nga Facebook account. Thank you sad, guys, sa mga nag-like ug nag-follow nako sa Attorney Elaine Tantenko Bathan ug Elaine Tantenko Bathan nga Facebook account. Magkita-kita ta didto. Ug greetings kang Ma'am Judy Besanyes, kang Vlad 14, kang Elmer Haka ug kang Joel Gonzales Acedo, kang Anesita Lapa Dakoykoy ug kang Josh Matthew ug kang Landry Montero. Kumusta mong tanan dinha ug kang Nazareth Borja. Thank you kaayo. Pa-shout out pod si Darwin Acompañado kay magpa-shout out siya. Ningon siya, "Ma'am, i-shout out niya ako, ma'am. Inig magtambag na ka sa kiniyang Akong Suliran from Isabel Leyte kay pirmi ko nang maminaw sa atong programa," si Darwin Acompañado. Sir, thank you kaayo. Also kang Rodelina Abelianosa. Punto legal karong adlaw ang ato ang letter sender. Tawgo nato sa pangan nga Wangwang. Agoy, mura man ni gidili, Wangwang. Bawal ang Wangwang. Pero si Wangwang, 44 years old. Single mom, tulo ka anak, di nato isulti ang address as per her request. Mo gyud ni, guys. Isuwat gyud na. Ug di mo gusto nga isulti na mo inyong pangan as letter sender, amo nang alyasan. Di ninyo sulti gusto isulti taga-asa mo, of course, di na mo isulti gyud on air. We will respect your privacy. So ayaw mo kabalaka. Naa ni siya problema kabahin sa iyang gipuy-an nga yuta ug balay kay puno gyud unta ang ilahang murag namatay naman tugod ang ilahang tag-iya sa katong maong yuta. So anyway, ang iyang mga pangutana, guys, mauni. Ang tag-iya sa rights kuno kay murag housing man ni, murag gi-grant ra pod ba, no? Rights ra. Ang tag-iya sa rights sa balay ug sa yuta sinang Lilia, katong napaminaw nato sa drama nga nipanaw na. Naa siya'y kaipon nga si Noy Nesto, pero di sila kasado. May katungod ba si Noy Nesto sa maong balay ug yuta? The answer is no. Kay ang kanang mga relationship, no, kanang pagpuyo nga way benepisyo sa kasal, wa man gyud nay basbas nga pagkaligal sa balaod. Di man gyud ka makabaton og katungod isip kapikas or isip bana or better half, no? Kung mumatay ang imong pares, dili mo ginaingon ana ang balaod maski pagdugay na mong nagpuyo diha, basta common law wife or husband, kanang live-in lang ba. Maski pag sige mo ingog bana, bitan ang usahay maglibog ko nga ang inyong isulti na minyo ko, minyo mi. Ang pasabot day kay gapuyo ra, akong bana, akong bana. Wa man day sila magminyo. Usahay kanang atong saktong term ana, guys, no, akong pares, no, akong kapuyo, akong ka-live-in. But of course, kasabot man ko nga ang ato ang pagpuyo sa marapod minyo. Nya ngano wa man gyud mo nagminyo, di ba? Pero balik ta, si Noy Nestor di gyud siya makabaton og katungod sama sa usa ka bana nga legal. Kay di man gyud sila ilhon sa balaod nga husband, no? Legal husband. Ikaduhang pangutana, pagkamatay ni nang Lilia, verbal nga gihatag ni Noy Nesto nako ang katunga sa yuta apil na ang balay. Human 8 ka tuig nibalik siya ug bawion naman niya. May katungod ba sab mi nga dili na ibalik ni kay rights raman sad ning yutaa? Akong pangutana, nahikay ba na nimo ug naasikaso ba na ninyo ng mga papel ug dokumento? Mas may pa kay rights man ni, so naa gyud nay association nga naghatag og katungod nimo or ngadto ni nang Lilia sa una para mabalhin sa imuha, para di na ka madisturbo ug di na kani masamok-samok ni Noy Nesto, no, aron maklarog suwat nato ba, maklaro natog execute ang kasabutan ug ang gusto ni nang Lilia katong buhi pa siya. Ipabalhin na, asikasuhan na. Mamatay gani ng usa ka tawo, di gyud na nato unya-unyaon ang pagpabalhin sa mga katigayunan niya siyang mga yuta. Kay maabot gyud yung panahon nga ay maabtan gyud ni ka greedy ubang tawo, maabtan sa kahakog, no, tantong kuan nga maglisod na mangitag asa makadawdaw. Mao gyud na. Sorry to say this, pero ana gyud na. Ikatulong pangutana, gubaon na kaayo ning balaya sa paghatag niya namo sa una. Kami na ang nag-repair og nakagasto og mga 100,000 kapin. Kung papahawaon gyud mi, pwede ba mi magpabayad? I think that's possible also, no? Kay kanang ipapalit na lang na niya ang yuta, mangita na lang og laing kapuy-an baron para di na lang mo mag hinom tag kape, guys. Para di na lang mo mag inarong orasan, no, lami ikay kape. Para dili na lang mo mahasul-hasol, ipabalhin, ipabayad na lang mo, unya mangita mo laing kapuy-an nga klaro gyud ang dokumento ug ang titulo ug ang katungod inyo. Kani usahay wa man ni klaro, no? Ikaupat ug katapusang pangutana, usa ko ka single mom ug may tulo ka mga anak. Giharas na baya mi sa bag-ong ka-live-in ni Noy Nesto? Agoy, enter po ning lain pong otro pong way katungod, no? Mga magpahawd-hawd, pastilan gyud. Unsa may mahimong buhaton karon para di sila mapapahawa? Well, the best solution gyud aning ato ang problema kaning atong suliran karong adlaw is asikasuhon gyud na nimo inyong mga papeles nga siguraduhon ninyo nga unta makumpleto, di mo magproblema nga unta unsay tawag nimo ani, mabalhin ba sa imuha ang katungod. Lihukan ng mga papeles din ha, kay klaro man tong sabot ninyo, di ba, nga a portion imo, ang portion kang sa kapuyo, no, so kang Noy Nestoy. So ato anang ilihok nga mapunta na dinha sa inyo, kay total kamo may nagpaayo ug gabayad pod ug ga-maintain pod ana. Para og di gani, akong suggestion kato pabayad na lang mo, unya pangita mo laing kapuy-an nga di mo masamok. Pero I suggest inyo sa nang ayuson, no, klarohon sa na ninyo ug inyuha sa nang hapsayon nga paningkamutan nga mabalhin sa inyuha ang rights ug ang katungod, kay dugay naman kay mong naa diha di ay. Okay, mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.